pilia ang tinuod nga kauban. Kay sultihan ti kaigsuon nga naay mga kauban nga mohatod kanimo sa kalaglagan. Nga naay mga kauban nga mag-impluwensya kanimo sa dili maayo nga pamatasan. Naay mga kauban nga imbis dalon ka sa kahayag, dalon hinuon ka ngadto sa kalaglagan. Nga imbis i-comfort ka sa pulong sa Ginoo, i-comfort hinuon ka sa mga daotang bisyo. Sama sa paghubog-hubog, sa pagpanigarilyo ug sa tanang matang sa mga bisyo nga dili maayo sa matag usa sa atoa. Nga pwede mo hatod kanato sa kalaglagan. Kay sultihan ti kaigsuon nga kanang espiritu sa imong mga kauban nga mga dautan, mutakod na siya sa imuha. Ilabi na kung dili kalig-on sa imong relasyon sa Ginoo. Ilabi na kung nagduha-duha pa ka karon sa imong pagpangalagad. Kay ang pulong sa Dios nag-ingon sa unang mga taga Korinto 15:33 nga ayaw kamo patunto ang daotang mga kauban makadaot sa maayong pamatasan. Mo nang igsoon kung gusto ka mahimong epektibo sa imong pagpangalagad karon, pili ang tinuod nga kauban. Pili ang kauban nga maka-impluwensya kanimo sa mga butang nga makapahimuot sa Ginoo. Mo nang kung gusto ka mahimong epektibo sa imong pagpangalagad karon, kung gusto ka nga gamiton ka sa Ginoo para sa iyahang buluhaton, nga makadala kag kalag diha sa tiilan sa Ginoo, himo ang backup ang mga alagad sa Ginoo. Himo ang backup ang mga tao nga nagmatinud-anon sa pagpangalagad sa Ginoo. Hindi lang kutob ang pulong sa Ginoo mga igsoon. God bless.